Magtagay gani na gid ng pulutan 101 kay syempre di man na pwede ipulutan ang atong katagay no katuntag maayo nga pamatasan aw di kayo ko sure kung unsay tawag ani nga part sa baboy akong nahibaw-an ilogon daw ni siya so unsay tawag ani sa inyo comment down below sa ato ang video simplicious recipe ra gyud ni mga ka-attitude simple na delicious pa so unsa may gihuwat nimo welcome to my vlog Kusinirong Attitude. Our recipe today is gitawag siya pulutan 101, no? So from the word pulutan, maunay isumsum. Himong sumsuman ninyo while magtagay mo aron di mo muligid dayon, aron di mo magmaoy-maoy dayon. Mutsa ba dayon mo sa inyong mga ex, no? Mutchat kung maigo dayon sa tagay, maghilak dayon. Di siguro ka gwapa o gwapo kay muhilak man ka. Pangita oy, ayaw lang pangilog. Tog ka. So the ingredients are ilugon, soy sauce, onions, and garlic, crispy fry or breading, no? Seasonings, and then mantika, syempre, pamprito nimo. Maura na siya. Yun ang pangitaglain kung magmaoy na ka. Ow. So this time, nagbutang ta sa to ang breadings, no? So pwede sa kamo gamit og itlog o ganang harina. So that's it. So muna yung naong, no? So ready na siya for frying. So deep fried siya so mo na nga daghan tag oil nga gigamit no so one at a time and then dapat atong i-achieve ang ihang consistency kana yung golden brown gid siya no kana bang crispy kanang perfect gid kay sa panglasa kana maglaway gid ka ba maglaway ka magtan-aw sa imuhang pagkaprito dili luspad dili sad siya unsa man dili siya kanang pagod kana lang golden brown lang gid tan-awa ihang consistency. So by the way, medyo nasa ko nadunggan about adding nga taas-taas daw ni siya og kanang murag uric acid baka ha or dili siya good for katong mga tag-as kayo mga blood pressure. No, so likayin lang nato ang pagkaon og mga ing-ani. So just eat moderately lang gyud no, di magpalabig hab-hab. O di ba? Perfect kayo yung pagka-brown, no? Perfect pogo unya inigkaon nimo, no? Di lang gyud tawo palabig kit-kit ani. No? Aron di manghugot ato ang mga tangkugo, no? So mo na. And then pinakaayo nga ato ang giprito mo na siyang naong and then after that atong hiwaon laim sad kaayo imuhang pulutan din perting dagkuan no so dapat bite size lang gid siya kada bang igo lang gid sa imong ba ngayon ihamol-hamol na din ha kay kining pulutan di ni siya panihapon di siya paniudto yung kamura ba magpulutan mo wala na nahurot na yung pulutan wa pa mo katunga sa inyong giinom dili din taw na panihapon ang inyong pulutan. Uban din ha mo ray adtoon pulutan, no? Kausa pa ganit to nakatagay kanapo na ni hungit sa ilahang pulutan. Hindi magpalabi, baga-baga sa kitagnaong ana no. Magkat-on tagluto, no? Barato ra king kilo ani 170 ra gid taong kilo ani ako napalit. So murag napay mas barato ani. No? So ingana lang gyud, ni ka mag-fry, ikaw man hiwaon, pero sa katong previous pa ani nga video, nag-marinate na, gi-marinate na, tanawa, di magpabuta-buta, nara dito. Karon nagiwa-iwa na ako kay I'm preparing for it sa ato ang presentation. No? So, ubay-ubay di ay ni siya class, ang usa ka pila ni ka kilo ni siya, ako ang gi-fry. No? So, perfect gid kaayo ni sa inyo ang magbuntag nga tagay session. Di ba? Ay lang pod palabi sa kamura ba kay sobra ra ba ninyong mga tagay-tagay sad. No? So, ingana kalami ang ato ang pulutan 101. And that's it. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. That's Kusinirong Attitude. Ang Kusinirong Attitude nga attitude pero lamian o buutan. Diba? Lami kayo nga ato ang giluto karon no. So natay mga sausawan nga gibutang. So comment down below kung unsa nga ako inyong gustong lutuon next time. So that's it. Bye-bye.